When the sun rises so high and the shadows seem too long, lift up your light to the sky. In His love we all belong. In the night when we can't see, through the storm that hides the path, lift up your light, let it be. Guide us with your gentle wrath. Ako Bert, sa imong graduation karon, kami isip imong mga ginikanan, dako pasalamat nga nakalampos ka sa imong kagalingon nya kay kanang imong pag-graduate mao ginay bandi nga amoy katag diha nimo nya. Salamat kayo nga sa mabot nimong plano sa imong kinabuhi nga maka lampos ka kung nanakay lain sa pamilya para ra ginanimo. Bert, congratulations. Ako nalipay nga bisan wala ko diri, nahuman jud nimo ang imong pag-eskwela sa imong sakripisyo kay bawo ko nga dili lalim sa imong part nga walay inahan nga naa diri nga lisod kayo sa sitwasyon nga walay inahan nga tuwa sa layo nga nanarbaho unya ikaw na ningkamot ka nga makahuman. Manghinaot ko nga imong ipadayon ang imong pangandoy kung unsa man. Ang number 1 iampo nimo sa Ginoo ang tanan nimong mga pangandoy sa imong kinabuhi. Padayon. Love you nak. Congratulations. Angels sing above so high, hallelujah calls its song. Congratulations, Silbert. Maintag, successful ka, and then ma-achieve nimo ang dreams, and happy and proud ko nimo as ate. And unta, mausab na ka sa imong batasan. Mag-matured na ka. Mara to. I love you. Congratulations, Dodong John Silbert. Nagbunga na yun ang imong pagpaningkamot. Padayon sa imong mga plano. Ubani kanunay sa pag-ampo. Aron makuha nimo ang imong mga pangandoy. Dong Silbert, congratulations sa imong kalampusan. Hinaot pa nga magmakawihon ka sa imong nabot nga karon panahon na. Ya, ihalad sa Ginoo ang imong kalampusan. Pagpagayoa sa Dios nga maayo ang imong dagan sa imong pagpanarbaho. Okay, Silbert, congratulations sa imong graduation. Hopefully, in your future endeavors, you will succeed.